Ubay sa kasaulugan sa ika-53 nga charter anniversary sa Mandawi City sunod buwan, gihimo ang mass wedding sa syudad ni atong Sabado. 53 ka mga parisan ang dungang gibugkos sa kaminyoon. Ani ang report ni Nico Sereno. Ang wedding ceremony gihimo sa Mandawi City Sports Complex nga daw magical nga na-transform alang sa kalihukan. Unang gihimo ang pagpaso sa mga kaslunon nga gisaksihan sab sa ilang pamilya. Si Mayor Jonas Cortez ang mi-preside sa wedding rites ug mipapanumpa sa mga parisan sa ilang panaad sa usag-usa. Lakip sab sa nahimong mga saksi ang mga city officials. We are here to offer our love and support and to stand with our 53 Mandawihanon couples as they begin this new chapter in their lives. Ug syempre human sa seremonyas, gisilyuhan kini sa first kiss isip mga magtiayon. Ingon man ang unang pagsaw nila sa ingrande nga reception sa maura gihapon nga venue. Ang mass wedding usa sa mga pasiunang kalihukan alang sa 53rd charter anniversary sa Dakbayan nga sa ulugon sunod buwan. Sagad sa mga gikasal, mga dugay na nga nag-live-in ug karon nasilyuhan na sa kaminyoon ang ilang panagtipon. Sa pagtapos sa kalihukan, gihatagan ang mga bag-ong kinasal ug tag-usa ka sakong bugas humay. Nag-ihay na sila og diskarte niini aron madala ang pahalipay gikan sa Dakbayan alang kanila. May libre sab nga cake, souvenir, bisan ang gown ug barong gipagamit alang kanila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.